Maayong buntag ka natong tanan. Ang atong ibanghilyo nagahisgot kini sa usa ka mag-uuma. Ang gisgutan din bahin sa pag-ugmad o pagsalig sa galon ngadto sa mga piniyalan. Sama kita sa mga gipabantay nga saop. Imbis musunod kita sa mga sugo sa galon, mangita hinuon kitag mga pamaagi aron mahimo ang mga dili mahimo ang mga sugo nga gihatag. Ang Juan kapitulo 8 bersikulo 31 ngadto sa 32 nagaingon diri, busa miingon si Jesus sa mga nanuo kaniya, kung tumanon ninyo ang akong pagtulunan, tinuod gayod nga kamo akong mga tinunan. Mahibalo kamo sa kamatuuran, ug ang kamatuuran maghatag kaninyo kagawasan. Mga igsoon, sa atong pagkinabuhi niini nga kalibutan, ang Dios naghatag kanatong kagawasan aron kita malipay, mutuman, musunod sa kabubuton sa Dios. Mao kinituyo sa Dios nga sa iyang pag-anhi niini nga kalibutan. Sa atong pagkinabuhi nga Kristohanon, naay mga panahon usab nga dili kita mamati sa mga sugo sa Ginoo, ug kita hinuon nangitag rason nga dili nato siya sundon. Pero ang Salmo nagahisgot kini bahin sa musugot kita sa dili. Ang Dios maugay matuman ang iyang mga pahimangno o balaod. Nag-ingon diri sa Salmo kapitulo 105 bersikulo 7 ngadto sa 8, nagaingon diri, ang Ginoo mao ang atong Dios, ang iyang pagbuot gituman sa tibuok kalibutan. Tumanon niya kanunay ang kasabutan nga iyang gipasigdahan ug ang iyang mga saad alang sa libo kakaliwatan. Mga igsoon, kini nga pulong sa Dios gipakita lamang diri nga bisan kita kung duna kitay mga gustong mahitabo sa atong kinabuhi, apan dili kabubuton sa Dios, dili gina mahimo. Kung dili ang Dios lamang mahibalo, nasayod, kung unsa ang angayan nga imong pagabuhaton isip mga alagad sa Ginoo. Kining pagsunod nato, labi na sa mga pagtulunan nga atong ginasunod ang pulong sa Dios o ang pagsunod nato sa mga sugo, labi na sa atong obispo na ay mga sugo nga sayon sundon, apan subo kayong palandungon nga lilisod nato mabukat. Ngano man tungod kay dili andam ang atong mga kasing-kasing. Bisan sa ako sa kung kabahin isip ko sa kadyapono, naay mga panahon nga mamalandong ko, mubo o gamay o simple nga mga sugo. Pero subok kayong palandungon na dili ginatong kahimo. Tungod man gud na sa atong pagkatawhanon nga
agduha-duha ta. Na mga parte bitaw nga mahimo ko ka ni. Mabuhat ko ba ka ni? Tungod sa na mga igsuon sa kulang sa pagtuon sa pulong sa Ginoo, kulang sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo, ug ang pinakagahi diha kinig yung pagka dili mutuman sa gipabuhat. Ipatuman unta sa Dios ang iyang mga sugo. Mao gihapon mga igsoon, sama sa pagsupil ni Jonas sa Ginoo nga mga sugo niya sama sa pagbadlong sa mga Israelita kang Moises, isukwahe sila. Wala sila nituman. Si Jonas giignan nga muadto ka sa Ninibe para magsangyaw ka sa pulong sa Ginoo. Wala siya. Niadto nun siya dito sa lain nga lugar. Pero unsay natabo niya tungod kay kabubuton sa Dios nga kinalang muadto ka dito. Gikaon siya sa isda. Ug asa siya giluwa dito sa yuta sa Ninibe. Kay mao katoy plano sa Dios kaniya. Siya lang nagsukwahe tungod sa tawhanon. Tungod sa ang iyang paguna-una, dili niya mahimo. Pero ang Diyos perfect, mga igsoon. Amen ba? Amen. Mao kini ang Diyos nga itong gialagaran, mga igsoon. Kaabsan ako gani, makaingon ko sa mga galingon nga, labi na, nagampo ko, gabi naguna-una ko, Lord. Naamoy among retreat sa Tanggob. Pero, nagyapon ko'y pagkulang sa akong pagtuo. Ngayon mo ingon mabanggit ko nga, di tingali ko makauban, kulang ko pinansyal. Pero, nagsaad ba ang Diyos? Pangayo ka mo. Kung Mateo 21, nagingon siya, pangayo ka mo. Ang mutuo, naingon siya, kung mutuo ka mo, madawat ninyo, ang mga panalangin, pinaagi lamang sa pagampo. Kulang ko sa mga pagampo, mga igsoon. Munang, nagduha-duha ko. Pero, maningkamot sad ko. Labi na karon nga, ako pa gyud ang naghatag sa refleksyon nini nga kabuntagon. Maningkamot ko nga makauban gid ko. Kay ang kalipay labi nagmakita nato ang atong mga kauban, mga diakono nga malipayon, then ako ra ang nagmasulubon murag dili tingali ang Dios murag dili malipay pod nga naay nalain nga tao nga dili makakuyog. Maningkamot ko mga igsoon nga makauban gid ko. Sa atong pagpamalandong ug ang dili pagpamati nato sa Ginoo makahatag og dili maayo nga resulta. Nga si Jonas gikaon sa isda og di huwad siya dito sa yuta sa Ninibe tungod sa iyang pagkagahi sa ulo. Kini nagpamatuod nga kinahanglan kita maminaw o magbuhat sa mga butang nga giingon sa Ginoo sa atua. Mamalandong ta mga igsoon. Dili day ta nga pataka lang ta og kining kanang muingon day ta nga dili nako. Dili nako diay mo anha dia. Dili nako muhatag nimo. Dili nako mo uban ninyo. Pamalandong sa diay. Kay ang Dios nga nasayod sa imong ana sa imong kasing-kasing muhatag siya na kanimo og giya aron lamang sa pagbuhat sa kabubuton sa Dios nga paglipay kanimo, paghatag kanimo og
kalipay nga dili mabatunan sa mga tao nga ana sa kalibutan. Nagayon diri kun ang mga gipabantay nga mga saop sa atong ebanghelyo nagsunod pa sa agalon, aduna pa higayon unta nga sila pahalipayan sa agalon. Kini nga mga pabantay sa usa ka mga yuta, kung nagtuman pa lang sila sa gipabuhat sa agalon kanila, aduna pauntay mga pahalipay ang agalon, diba? Nga para sa ako, sa usa ko ka gwardiya, pag unsay giingon sa among admin nga muna mo imong buhaton, gituman ako. Bisan ang uban nga mga kuan nga dili sila mobuhat. Pero ako gituman ako unsay kuan. Ang imong di nga gatanaw sa imo gihatagan kag pahalipay. Unsa ikaw mismo malipay ka? Tungod kay isa lang ka sa dudo. Ang balos 1,000. Muna mga igsoon. Di ba? Malipay ka. Muingunday ka nga. Unsay pag humana og sa lugar mo, gawas dan sa kuan ang among diin ingunday. Ihatag nimo pagdawat nimo unsay ang imong mabuhat, salamat sa Ginoo. Isulod sa bulsa. Oh. Malipay ka. Tungod kay nagsunod man ka. Nagbuhat man ka. Ang ipabuhat kanimo imo mang gituman. Dayon ang importante lang gid mga igsoon. Kini atong mapaubsanon nga kasing-kasing. Dunay mga higayon nga matud pa mugawas sa imong una-una nga murag kuan man tingali ko. Inigi daog-daog o murag nakagitamay ko. Tungod kay nasayod ka, nga ubos lang ka. Pero ayaw sad og diretso mato pa nila kapikon. Kundili paning kamot pod. Muning mga igsoon nga atong pagkinabuhi nini nga kalibutan. Nga inumduman nato nga naay Dios andam sa pagtabang sa tao nga muduol lamang kaniya. Kaya ang Diyos mahigugmaon. Ang Diyos maluluyon. Ang Diyos manghatag sa tao nga makita niya ang kasing-kasing nga matinud-anon nga nagbuhat sa kabubuton sa Diyos. Sama sa atong pagkinabuhi ni nga gitagaan sa Ginoo og daghang grasya kay kita misunod sa iyang mga sugo. Muhatag ang Dios sa grasya. Unsa sa atong ebanghelyo? Madto ko sa atong ebanghelyo, no? Ni unsay giingon niya dire sa Mateo 21:46. Busa then naninguha dili mauday. Naingon dire sa 43 versikulo 43 og midugang pagsulti si Jesus, busa sultihan ko kamo nga ang mga panalangin ihatag ngadto sa mga tao nga makahatag og maayong mga bunga. Ihatag sa Dios ang mga panalangin sa mga tao nga nagsunod, nagtuman ug nagbuhat sa kabubuton sa Dios. Mao kini ang mga panalangin. Ug muingon niya ang Dios kung moabot na ang mga panahon nga ang atong mga tuhod mutuyad na. Musaka na unya kita ngadto sa langit, moingon ang ikaw ang gipanalanginan sa akong amahan. Sulod nga re og ambit sa kalipay nga gitagana sa Dios. Tungod kay nagmasinugtanon ka didto sa kalibutan. Pangaigsuon, mao kana ang ganti sa mga tao nga nagsunod ug nagtuman sa kabubuton sa Dios.
Sa katapusan mga igsoon, busa mga minahal kong kaigsunan, tindog nga ligon ug dili matarog sa pagkugi kanunay, kay nasayod kamo nga ang inyong pag-alagad dili gayod makawang. Nag-ingon ang 1 Korinto kapitulo 15 bersikulo 58. Dalaygon ang Dios pinaagi sa iyang pulong. Maayong buntag ka natong tanan. Please stand.